Ang Lukas Kapitulo 16, ang sambingay mahitungod sa piniyalan nga malimbungon. Ug si Jesus mingon usab sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka taong dato nga piniyalan ug kini gisumbong kaniya nga kuno nag-usik-usik sa kabtangan sa maong dato. 2. Ug kini iyang gipatawag ug giingnan, unsa ba kining akong nadungog mahitungod kanimo? Umatag kag husay sa imong pagkapiniyalan, kay dili ka na mahimong piniyalan. 3. Ug ang piniyalan miingon sa sulod sa iyang kaugalingon, unsa may akong buhaton sanglit langkatan naman ako sa akong agalon sa katungdanan sa pagkapiniyalan. Wala ako'y igong kusog aron ako magbugwal o maulaw ako sa pagpakilimos. 4. Nahibalo na ako unsay akong buhaton aron dawaton ako sa mga tao ilang mga puloy-anan kung palagputon na ako gikan sa akong pagkapiniyalan. 5. Ug unya sa tinagsatag sa iyang gipatawag ang mga nga nagpakautang sa iyang agalon, og ang nahauna iyang gipangutana nga nag-ingon, pila bay utang mo sa akong agalon? 6. Kini mitubag, usa ka kagatos kataro nga lana. Ug siya miingon kaniya, ania dawata ang kasabutan, dumali ka sa paglingkod ug isulat ang kalim-an kataro. 7. Unya miingon siya sa lain, ug ikaw pila bay imong utang? Kini mitubag, usa ka gatos kabatid nga trigo. Ug siya miingon kaniya, ania dawata ang kasabutan, ug isulat ang kawaluan ka batid. 8. Ug ang agaloy midayeg sa iyang malimbungon nga piniyalan tungod sa kaligmat niya sa pagbuhat nga saingon. Kay labot sa ilang kaugalingong kaliwatan, ang mga anak ni ining kalibutana labi pang maigmat kaysa mga anak sa kahayag. 9. Ug sultihan ko usab kamo, pangita kamog mga higala alang sa inyong kaugalingon pinaagi sa malimbungon nga bahandi, aron nga inikahurot na niini kamo ilang pagadawaton ngadto sa dayong mga puloy-anan. 10. Siya nga kasaligan sa gamay, kasaligan sa butang, kasaligan usab sa dagko. Ug siya nga malimbungon sa gagmay kaayong butang, malimbungon usab sa dagko. 11. Kung kamo dili man kasaligan sa malimbungon nga bahandi, kinsa may mupiyal kaninyo sa matuod nga bahandi. 12. Ug kung kamo dili man kasaligan sa butang nga iya sa laing tawo, kinsa may muhatag kaninyo sa butang nga inyong kaugalingon. 13. Walay binatunan nga arang makaalagad sa duha ka agalon, kay mahitabo man nga dumtan niya ang usa kahigugmaon niya ang ikaduha, ug dapwigan niya ang usa, ug tamayon niya ang ikaduha. Dili kamo magkaalagad sa Dios ug sa mga bahandi. 14. Ug ang mga Pariseo nga mga mahigugmaon sa salapi nakadungog ni ining tanan, ug sila nangyam-id kaniya. 15. Apan si Jesus miingon kanila, kamo mao ang mga nagapakamatarong sa inyong kaugalingon sa tubangan sa mga tao, apan ang Dios nahibalo sa inyong mga kasing-kasing. Kay ang gipakahalangdon sa mga tao kangilaran man sa tubangan sa Dios. Ang kasuguan ug ang gingharian sa Dios. 16. Ang kasuguan ug ang mga propeta milungtad hangtod
sa pag-abot ni Juan, ug sukad ni adtong panahona ginawali ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug ang matag usa ka tawo nagasulod niini sa linog sanay. 17 Apan masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mawad ang kahulugan ang usa ka tawo sa tulpok sa kasuguan. Ang tudlo ni Jesus mahitungod sa panagbulag. 18 Ang matag usa nga mobulag sa iyang asawa o mga asawag lain nakapanapaw ug ang mga asawa sa babaeng binulagan sa bana nakapanapaw. Ang dato ug si Lazaro. 19 Dihay usa ka taong dato nga nagsapot og purpura ug lino nga manipis ug nagkaon sa mabuhong nga pagkaon matag adlaw. 20 Ug sa gawa sa iyang pultahan gipalubog ang usa ka taong kabus nga ginganlang si Lazaro ug nga nalukop sa kabahong. 21 Ug gipangandoy ni Lazaro nga mabusog unta siya sa mga momho nga nangatagak gikan sa lamisa sa taong dato. Ug labot pa ang mga iro na nagpanuol kaniya ug ilang gitilapan ang iyang kabahong. 22 Ug ang taong kabus namatay ug gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham. Unya ang taong dato namatay usab ug gilubong. 23 Ug didto sa Hades sa nag-antos siya sa mga kasakit, giyahat niya ang iyang mga mata ug iyang nakita si Abraham didto sa halayo ug si Lazaro diha sa iyang sabakan. 24 Ug siya misinggit nga nag-ingon, Amahan kong Abraham, kaluy intawon ako ug sugua si Lazaro sa pagtuslob sa tumoy sa iyang tudlo diha sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila. Kay aniya ako sa kasakit dinhi niining nagadilaab nga kalayo. 25 Apan si Abraham mitubag kaniya, Anak, hinumdumi nga sa buhi ka pa nakadawat ikaw sa mga maayo mong butang. Ug si Lazaro usab nakadawat sa dili mga maayong butang apan siya ginalipay karon diri samtang ana ikaw sa kasakit. 26 Ug labot pa niining tanan sa taliwala kanamo ug kanimo gikapahimutang ang usa ka dakong bung-aw aron nga sila nga buot mulabang gikan diri nganha kaninyo dili arang makahimo ug nga walay bisan kinsa nga makalabang gikan diha ngari kanamo. 27 Ug ang dato miingon, sa ingon ni ana mangamuyo ako kanimo amahang nga imo siyang padtuon sa balay. Sa akong amahan. 28 Kay aduna ako'y 5 ka mga igsuong lalaki aron iyang pasidan-an sila basi usab unyag anhi sila niining dapita sa kasakit. 29 Apan si Abraham mitubag kaniya, atuan na kanila si Moses ug ang mga propeta, papatalinghuga sila kanila. 30 Ug siya miingon, Dili ka na amahan kong Abraham, apan kung kanila adunay moadto nga gikan sa mga nangamatay, sila managhinulsol gayud. 31 Si Abraham mitubag kaniya, kung sila dili man manimati kang Moses ug sa mga propeta, nan dili sila malukmay bisan pa kung adunay mabanhaw gikan sa mga patay.